Sulod ni mga musunod. Isa, pasalamat ni Onyola family, Rabara family, Belly Cardenas, on his 72nd birthday. Pundok Banay sa Lord of the Apostles, Ibanez family, ug Samuel Clements Bangkas 4th birthday. Alang sa kapahulayan sa kalag nila, Norma, Pedro, Joaquin, Rosita, Agustin Sr., Eufronia, Soledad, Amando, Carlos, Carolina, Angelito, Nympha, Emmy, Erwin, Mercedita, Lourdes, Manuel Sr., Teodolo, Victor Sr., ug Balbino. Mga igsuon, miabot na kita sa katapusang adlaw sa atong pagpangandam alang sa kasaulugan sa Pasko sa pagkatao. Karon, gipahinumduman kita nga ang Dios diha sa pag-abot ni Kristo mipadan-ag dinhi kanato sa kahayag sa kaluwasan ug mipadayag sa pag-abot sa paghari sa Dios. Sa pagpangulo na Reverend Father Oliver Maningo, SDV, sugdan ta ang misa diha sa pag-awit, palihog manindog ang tanan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. May buntag kanatong tanan. May buntag sa Dios. Ug welcome ining ikasiyam ug katapusang kadlawon sa atong pagtukaw alang sa pagpangandam sa pasulugan sa birthday sa tuang manunubos nga mao si Ginoong Hesukristo. So, congratulations sa mga nakagkumpleto o usab sa uban nga dayong kamot nga makatambong apan tungod sa mga kakulian dili makahimo sa pagtambong. Mayso na ron kita maandam sa pagsaulog ng santos nga misa, maginungsod kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Ginoong Dios, pagdali og ayaw paglangan aron sa imong pag-abot, mga lipay ang nagsalig sa imong gugma. Kini imong gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manlingkod. Hinutlo gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya sa diha nga nakasukad na si David sa iyang paghahari ug wala na siya ipasamok sa Ginoo sa iyang mga kaaway nga naglibot kaniya. Giingnan niya si Natan, ang propeta. Nakita mo karon nga nagpuyo ako sa palasyo nga sidro, apan ana ata ibutang ang sudlanan sa kasabutan sa Dios sa usa ka tulda. Ug miingon si Natan kang David, lakaw, buhata ang imong gitinguha, kay mag-uban kanimo ang Ginoo. Apan niadtong gabiuna, isultihan si Natan sa Ginoo. Ingna ang akong alagad nga si David. Kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimo balay nga akong kapuy-an? Busa karon, sultihi ang akong sulugoon nga si David. Kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw sa pasigsiban, gikan sa imong pagkamagbalantay sa karnero, aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan ang mga Israelita. Nag-uban ako kanimo sa tanang dapit nga imong giadtuan, ug gibuntog ko ang tanan mong kaaway, ug himuon kong bantugan ang imong ngalan, ingon sa mga ngalan sa mga bantugang tawo sa kalibutan. Hatagan kog luna ang akong katawhan, ang mga Israelita, ug papuy-on ko sila didto, aron makabaton silag ilang kaugalingong yuta. Dili na sila samukon sa mga tawong mapintas, ingon kaniadto. Sukad sa panahon nga nagtudlo ako mga maghukom alang sa akong katawhan, ug dili ko na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Tugang paniana, ako nag-ingon nga hatagan ko ikaw mga kaliwat, ug inig kamatay mo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan, ug himuon kong hari ang usa sa imong mga anak, ug lig-unon ko ang iyang gingharian. Ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Kung makasala siya, kastiguhon ko siya, ingon sa buhaton sa usa ka amahan, ngadto sa iyang anak. Ug palungtaron ko ang imong banay, o gingharian, hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Awitan ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Awitan ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo, akong awitan sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamakanunayon. Kay nag-ingon ka, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Sa langit, imong giligon ang imong kamatinud-anon. Awitan ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Naghimo ako kasabutan, uban sa akong pinili. Nanumpa ako kang David, akong sulugoon. Hangtod sa kahangturan, lig-unon ko ang imong kaliwat. Ug pabarugon ko ang imong trono sa tanang kaliwatan. Awitan ko kanunay ang kaayo sa Ginoo.
Giingon siya kanako, ikaw ang akong amahan, akong Dios, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, patunayon ko ang akong kaluoy alang kanimo, ug ang akong kasabutan uban kanimo, nagabarog nga malig-on. Awitan ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Palihog manindo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang adlaw sa Ginoo kaduol na, sa atong kaluwasan moanhi siya. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Napuno sa Espiritu Santo ang iyang amahan nga si Zacarias ug nanagna. Daygon nato ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Kay diani siya aron pagtabang sa iyang katawhan ug paghatag kanilang kagawasan. Gipaanhi niya kanato ang usa ka gamhanang manluluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Kini mao'y iyang giingon kaniadto pinaagi sa iyang mga balaang propeta. Misaad siya sa pagluwas kanato gikan sa atong mga kaaway o gikan sa gahom niadtong tanan nga nagdumot kanato. Miingon siya nga mopakita siya kaluoy sa atong mga katigulangan ug mahinumdom sa balaang kasabutan. Misaad siya sa atong amahan nga si Abraham ug nanumpa nga iya kitang luwason gikan sa atong mga kaaway. Ug mitugot kanato nga mag-alagad kaniya sa walay kahadlok nga mahimong balaan ug matarong sa atubangan niya sa tibuok natong kinabuhi. Ug ikaw, anak ko, tawgon ka nga propeta sa Dios nga labing halangdon. Mag-una ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan, sa pagpahibalo sa iyang katawhan nga maluwas sila, pinaagi sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Kaya ang atong Dios maluluyon ug malumo. Siya mao'y mupadan-ag kanato sa banag-banag nga masanagon sa atong kaluwasan. Ug bubanwag gikan sa langit sa tanang nagpuyo sa mangitngit nga landong sa kamatayon. Pag-agak sa atong mga lakang ngadto sa dalan sa kalinaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manlingkod. Sa makausapa, mayong buntag kanatong tanan. Sa kanunay, kita magapadayon sa pagdaig sa Ginoo tungod sa iyang kaayo nganhi kanato. Ang Ginoo gayud maayo ug maluluyon. Mao ni siya ang tema karon sa atuang mga pagbasa. Nabisan pa ang katawhan sa Dios kanunay nga nagabuhat ug dili maayo sa iyang atubangan ug sa isig kaingon apan ang Ginoo sa kanunay nagapaningkamot sa pagluwas kanato. Padala ang iyang mga propeta, ang tanan niyang mga alagad aron lang kita maluwas. Muna kita usab imbitahan o
kanunay nga giawhag sa pagdayeg sa Ginoo tungod sa iyang kaayo ug kamaluluyon nganhi kanato. Bisan pa sa tuang mga kasilatian, ilabi na karon sa panahon sa pandemya, apan ang kanunay ang Ginoo maayo gayud. Bisan pa nini ang pandemya wala makababag kanato alang sa ato ang pagtuman sa atong mga kaakuhan, sa ato ang pagsimba, sa ato ang pagsaolog nining santos nga misa, nining misa de Gallo. So congratulations yay sa mapausa pa sa nakakumpleto sa tukaw, pagmataog sa iyo, nagsakripisyo alang sa pagsaolog nining misa de Gallo. Sa uban nga naalang sa ilang mga tagsatagsa nga mga panimalay pan nagalantaw gyapon, nagatanaw live sa misa, kita lalay mo sabot. Ang ginupod sa kanunay nagasagot. Karon usa na lang dili na gyud ta maingon nga isang tulog na lang Pasko na jud. Di na lang ta matulog ug tukaw mga tagadlawon. Karon na bang adlaw nga di na kinahanglan matulog. Tingubo na lang na inighuman sa Pasko. Pasko na jud. Ug Merry Christmas kanatong tanan. Mutan na tagaran sa kong pamalando basta Christmas. Unsa man gyud ang atong ginahuna kung Christmas? Amo gini atong ipangandaman sa tuwang pagtukaw, sa tuwang pagtambong sa misa, pagampo nining mga siyam kakadlawon, grabe, siyam kakadlawon jud. Unsa man ato ang gina-expect, unsa man ang ato ang tinguha, kinsa man pod ang ato ang gipaabot ug unsa man pod ang atong mga gipaabot sa atong kinabuhi. Kung adunay novena aron kita mangandam sa maong dakong kapistahan sa tuang pagka-Kristiyano nga mao ang pag-abot ni Jesucristo sa tuang kinabuhi pinagi sa iyang pagkatawo uban kanato. Unsa man gyud sentro niini? Or kinsa man gyud sentro niini? Bata pa ko sa una. Ang amo jung kanang istorya lagi mga tuo-tuo pod. Yun lang nga. Oh, pag inyong mga medyas, ipagawas na. Kay unyang gabi, maabutan sa Santa Claus. Hindi ba din, unsa mo Santa Claus? Kita ko mga picture sa TV. Nga na siya kurma bunguton. Bungot og puti niya. Pula ang gisuot, tambok din siya. Wala, asa mo tabi nito Santa Claus dari dapita sa tuwa, sa bukid, may tambok dari. Mga na ginahuna-huna, mga medyas di sa pagbuslot. Pagbitay sa mga mitana sa portahan, naot na lang, masaag si Santa Claus di ay sudlag piso. Ano lang na ipagkindi, lulipap. Pagkaugma kay wala mo dyan nasulod, gili-li na mo. Sus, kapag tanaw sa medyas kay lapos maday ang pananaw kay buslot. Napay katarungan, maoda yung walay sulod kay buslot. Mga tuo-tuo. At saya nag-expect karong Christmas, gift, mao gini. Kanunay exchange gift nga ang uban nga di jud pa exchange, mga bata lang usahay mag-exchange gift. Hila kung ilang gift nga gidala ihatag sa iyang kauban kay exchange gift lagi. Hila ko akong ama ni, atong mama gyud nagputos ani. Malingaw mo pod ta. Pero mo lagi mga expectations, mga bata man na siya nga mga panginahuna. Yang sa ato yung mga dagko na, mga hingkod na, unsa man atong gina-expect ngarong Christmas? O unsa man po'y atong mahimong gasa or gift alang sa Dios ug alang sa uban, alang sa simbahan. Unsa may atong ma-share? Ang diwa sa Pasko mo ang diwa sa pagkamagihatagon. Kaya ang Ginoo, mo ginay primero nga maghihatagon kanato, mo ganing siya maayo ug maluluyon sa spiritual sam kung kanunay nga naga-day sa kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo
mo'y primero gadyo ang una nga naghatag sa ato ang regalo nga mao si Hesukristo mismo, iyang bugtong anak. Tungod sa kapanggihatagon sa Ginoo, ihatag niya bisan ang iyang bugtong anak. Nagpuyo uban kanato, nagsakit, nagsakripisyo uban kanato, gibiay-biay, gidaog-daog, gisakit, gilansang sa krus tungod kanato. Wala siya ang gift sa Ginoo alang kanato. Manang kita usab giawhag, gibitahan nga share usab sa atong gift unsa may atong igabalos sa kaayo sa Ginoo nga ni kanato. Sa tuwang ordinaryo nga kinabuhi, namatay mga kaakuhan lagi aron pagsimba, pagampo, isang paggahin og isa ka oras sa usa ka Domingo. Questionable pa gyud. Musimba lang og ganahan. Simba lang usahay pag yun. Muna usahay na itong mga igsuon ng mga laing relihiyon, manaway na sila sa tuwa. Katoliko. Pero may igsuon ko na ito karoon nga nagtawalog po sa Misa de Gallo. Uban na itong mga igsuon ng mga dili Katoliko, di po na sila matuwa ni Kristo, so wala sila Christmas. Pero yun sila, Father, wala lagi sila Christmas, pero madawat mag-Christmas bonus. Bonus man na. Bahala na ng Christmas. Dapat mo to, Father, of Christmas mo, kapag may solo Christmas mo, kung makadawat og Christmas bonus, manaygon pa mag-inang uban. Balik ta sa pagka manghihatago sa Dios ug sa usab sa tuang pagka manghihatago. Ingon sila nga, may maayo pay Father, maayo pay Christmas kada adlaw no kay ang mga tao pod kanunay maghihatagon, mahimong generous. Yung Christmas kanunay Father, nindot kayo. Aktibo ang mga tao simbahan. Bisag kadlawon mo simba, pero ordinaryo nga panahon, bisag adlaw na ani adlaw di mo simba. May pay Misa de Gallo kay mo mata pagsayo bisag pagngit-ngit. Di tao, ingon gid sila nga maayo pa ta ang kada adlaw Pasko. Mo gayto nagaingon nga dapat mo na to ang kada adlaw sa tong kinabuhi nga Pasko. So imagine na to ang ato ang matag takna sa to ang yugto sa tong kinabuhi nga Pasko. Kay aron kita sa kanunay nagapangandam sa pagabot sa tuang Ginoo. Ano sa man mabot sa atong Ginoo? Daghan nga mga higayon nga ang Ginoo kanunay nga maabot sa tuang kinabuhi, dili lang ining Christmas sayang pagkatao. Kinaagi sa ato ang kinabuhi sa pag-ampo. Kinaagi sa iyang mga pulong. Kinaagi sa iyang Eucharistia, sa iyang lawas ug dugo. Ug usab pinaagi sa ato ang mga kaigsuonan. Jesus niabot usab. Unsa man atong pangandaman, atong atong gagalingon. Kung sa Christmas mangandam ta pinaagi sa pag decorate sa ato ang mga balay, sa ato ang mga lugar, simbahan, nindot kaayo decoration. Usab di ay sa atong kinabuhi, kita usab aron sa pagpangandam sa atong kinabuhi, kinahanglan usab nga mag-decorate sa atong kaugalingon. Lamdagan atong kaugalingon, atong sugaan, hayagan. Kung ngit-ngit kayo atong kinabuhi, walay suga, di gyud ta makakita sa kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi, usab sa kaayo sa atong isig katawo. Kung ngit-ngit ang atong kaugalingon, unsaon to pagkakita nga ang ato ang isuon nanginahanglan sa akong panabang. No? Ang akong isuon nanginahanglan sa akong suporta. Kung dili ngit-ngit ang atong ginabuhi, ngit-ngit pa sa alpitran, wa gyud tay mahimo nga maayo. Kanang unsa man ang nindot natong buhaton aron sa pagpangandam sa pagsaulog ni Santos ay nining dakong kapistahan sa tuang pagkakristyano, mao ang pag-usab sa tuang kinabuhi. Pag-decorate sa itong gagaling mo pinagi sa mga decoration nga maayo. Itong batasan, itong kinaiya, hindi lang bitaw ka ng
Sa ingon man ng uban, kini mga Katoliko active kayo sa simbahan pero hindi guli sa balay. Balik ka po sa pamalikas. Mga maot kayong batasan. So, ang expected sa tuwa, unsay ato ang kinabuhi diri sulod sa simbahan, unsay atong nadungog sa simbahan, ma-apply na to usab sa ato ang paggawas. Nindot kayo nga ato ang kinabuhi. Kanunay nga Christmas. Nay pag-greet, adunay pag nang maayong relasyon sa uban. May tag-relasyon sa Ginoo tapos sa tuwang mga isigataw, layo kayo ta. Saan ito pag-celebrate sa sa dakong selebrasyon sa tuwang kinabuhi, mao ang pagkatao sa itong Ginoo nga kita mismo ni palayo kanila nga maoy konkreto nga practice sa tuwang pagka-Kristiyano. Mingon na daw sa San Pablo, mingon kay nga nahigugma ka sa San Pablo San Juan, nahigugma ka sa Ginoo tapos ang imong ikaw nagadumot ka sa imong isigataw, mahimo ka ng bakakon. Dili tinuod ang imong giingon. Yang tinuod mo paghigugma sa Ginoo, nahigugma kabalo usab ikaw nga mahigugma sa imong isigataw. Unya atong masinati ug mabati ang tinuod nga diwa sa Pasko niya na. Humayo tag-relasyon sa Ginoo ug sa atong isig kaingon. Nindot kayo pagsaulog sa tuang Pasko. Muratag naay firecrackers sa tuang dughan nga nagbuto-buto. Kadero mari buto-buto ato pubuton na ato ang dughan pinagi sa mga buto-buto sa gugma ug pagdayeg sa Ginoo. Masalamaton ta kay tungod ang Ginoo naghatag itong higayon ang kita magpadayon sa pagpaulog ning Santos Misa, ni Misa de Gallo, ug kanunay nga magadayeg kaniya sama ni Zacarias ang amahan ni San Juan. Nagadayeg sa Ginoo tungod kay ang Ginoo maayo gayud ngadto sa iyang mga tinuan. Ang Ginoo nagatuman gayud sa iyang mga gisaad ngadto sa ilang mga katigulangan. Ang pagkamaayo sa Ginoo, ang pagkamaluluyon sa Ginoo na dawat gayud, natuman gayud pinagi sa pagpadala niya kang San Juan aron sa pag-andam sa iyang mga katawhan ug usab paghimo ni Juan o pagpangandam ni Juan sa dalan sa pag-abot ni Jesucristo nga iyang Ginoo. Kita adunay mga kaakuhan sa tong kinabuhi. Dili lang sa itong kaugalingon, kundi usab sa tuang pamilya, sa tuang society, sa simbahan. Muna man ang gipangayon sa Ginoo sa tuang tumanon. Aron usab kita makadani sa uban, sa mahimong mahigugmaon sa Ginoo, usab si kaingon, pinagi sa tuang mga serbisyo, pinagi sa tuang mga suporta, itong mga tabang ug pagpangalagan labi na sa simbahan. Usahan kita ako sa kakayan nga magsaulog nining pistahan sa Pasko atong hinuklugan ng atong kagalingon kung aduna ba tay mga apan aron atong kining matul-id dili na to nidalon karong New Year sa katuig natong gidaladala ni atong kinabuhi nga ani ato kining tapuson pinagi nining Pasko aron sa New Year nindot na kitong kinabuhi. New Year, new life na po. Naut-pound ta. Palihog manindog. Puno sa pagdayeg tungod sa makaluwas nung pangilabot sa Dios sa atong kinabuhi, ipaabot nato kaniya ang atong mga pangaliupo sa pag-ingon, dungga kami among dalaygon nga Ginoo. Dungga kami among dalaygon nga Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa simbahan, nga diha sa ilang tiunay ug mahigugmaong pagpangalagad, masinapi ang presensya sa Dios dinhi sa kalibutan sama sa kasinatian ni Zacarias. Mag-ampo kita. Dungga kami among dalaygon nga Ginoo. Alang sa mga kabus nga nagkalain-laing aspeto sa kinabuhi,
nga taliwala sa ilang kahimtang, masinati nila ang gugma ug pagpakighiusa sa Dios, pinaagi sa mga tawong nagatabang kanila. Magampo kita. Dungga kami among dalaygon nga Ginoo. Alang kanatong tanan dinhi, nga sama kang Zacarias, makakat-on kita pag-ila sa pagkaanaa sa Dios, dinhi sa atong kinabuhi, nga dayag diha sa paghigugma sa atong isig katawo. Magampo kita. Dungga kami among dalaygon nga Ginoo. Alang sa mga mihalad ning misa nga mapasalamaton sa grasya sa Dios, ilabi na sila Onyola family, Rabara family, Feli Cardenas and family, Budilo di Maligalig families, Brad Jess Ahos on his 72nd birthday, Pundok Banay, Lord of the Apostles, Ibanez family, and Samuel Clemens Bangkas for his 4th birthday. Magampo kita. Dungga kami among dalaygon nga Ginoo. Alang sa atong mga minahal nga mihalin na una kanato, ilabi na sila Norma, Pedro, Joaquin, Rosita, Agustin Sr., Eufronia, Soledad, Amando, Carlos, Carolina, Angelito, Nympha, Emmy, Erwin, Mercedita, Lourdes, Manuel Sr., Jodulo, Victor Sr., ug Balbino. Magampo kita. Dungga kami among dalaygon nga Ginoo. Alang sa atong personal nga panginahanglan, magampo kita sa hilom. Dalaygon kagayod among Ginoo, sayod kami nga tungod sa imong dakong gugma kanamo, dili mo ihikaw ang among mga hangyo nga gipadangat karon pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog man lingkod. Sa masayang ug nga nagabanig sa kadlaw, ang mainit mong gugma nga gasagwag sa kabuntagon, among mahimamat sa tanang mga kahigayunan, sa mga luhang katawa, sa imong mga katawhan, ang tanan namong kalipay ug kasakit, ang tanan namong kaagdi ug kahuyan, karon namong ihalang kanimo, himuangan, mahimo kami o Ginoo. Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ato ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata nga maluluyon o Ginoo ang mga gasa nga gihalad namo kanimo aron human kami makakalawat ni ini, mapasaylo kami sa among mga sala ug uban sa putli nga kasing-kasing dawaton namo sa buhing pagtuo ang mahimayaong pag-abot sa imong anak. Kini mo gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay ug makagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ay sa iyang pagpaubos aron pagpakitipon kanamo sa magtawo. Gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malawmon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Palihog manluhod. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuguran sa tanang ka-santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ni pasalamat kanimo, ni pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sasama ang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis ni pasalamat kanimo pag-usab. Ni hatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos kanamo, pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw, luwasa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Romulo ug George among mga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Data silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindog. Gituduan kita ni Hesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian,
matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalagon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian ug ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyong tanan. Maalaa usab kanimo. Bakita ta karon natong panaginip sunay, kalinaw sa tanan ug maayong buntag. Merry Christmas kanatong tanan. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Palihog manluhod. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan ang gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Palihog manlingkod og atong hulaton ang giya sa atong mga usher sa pagpangalawat. Gihangyo ang tanan nga nakiguban kanamo ning live streaming sa pag-ampo ning akto sa espirituhanong pagkalawat. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ka sa Santisimo Sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot kong modawat kanimo dinhi sa akong kalam.
Tungod kay dili ka nako makalawat sa paagi nga sakramental, umari ka sa akong kalag sa paagi nga spiritual. Gakson ko ikaw ug sa tibuok kong kasing-kasing, hiusangon ko ang akong kaugalingon diha uban kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ang manunubos kaliabot, waduntang kahadlok, sa pagulat magmalaumon,
Magampo kita. Nabago kami o Ginoo tungod niining imong katingalahang hatag ug sama nga nangandam kami sa pagsaulog sa adlawng natawhan sa imong anak. Itugot usab nga madangat namo nga malipayon ang iyang mga ganti nga walay katapusan. Kini mong ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ug manalangin kaninyong tanan ng makagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ikahalad ng santos nga misa, lakaw na kamo og dad-a ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Ayaw kalimot sa atong misa unya gabi alas 6 dinhi sa kapilya.